sa atong balita kay nagpabilin gihapong nag-una ang heart attack si kamatayon sa mga Pinoy tungod kasagaran niini dunay hypertension. Sumala si Department of Health kung DOH niadtong tuig 2024 usa sa matag tulo ka mga Pilipino ang dunay balatian sa kasing-kasing. Ina nga ischemic heart disease mao ang nag-unang hinungdan sa kamatayon nga miabot og 60,000 ka kaso o halos duha sa matag na pulo ka tawo. Batod pa ni Assistant Health Secretary Albert Domingo, malikayan ang maong balatian ug usa sa pinakasimple apan epektibong lakang mo ang paglikay sa pagkaong parata sama sa asin, toyo ug patis. Sumala sab sa health experts, wala na'y particular nga age group nga apektado sa hypertension ug balatian sa kasing-kasing. Gani kon kaniadto balatian kini sa mga tigulang, karon lakip na usab ang mga batan-on mahitungod sa lifestyle sa pagkaon ug kakulang sa mga ehersisyo kon physical activity. Samtang kasama dugang sa atong balita kay nagpabilin gihapong nag-una ang heart attack si kamatayon sa mga Pinoy tungod kasagaran niini dunay hypertension. Sumala si Department of Health kung DOH niadtong tuig 2024 usa sa matag tulo ka mga Pilipino ang dunay balatian sa kasing-kasing. Ina nga ischemic heart disease mao ang nag-unang hinungdan sa kamatayon nga miabot og 60,000 ka kaso o halos duha sa matag na pulo ka tawo. Batod pa ni Assistant Health Secretary Albert Domingo, malikayan ang maong balatian ug usa sa pinakasimple apan epektibong lakang mo ang paglikay sa pagkaong parata sama sa asin, toyo ug patis. Sumala sab sa health experts, wala na'y particular nga age group nga apektado sa hypertension ug balatian sa kasing-kasing. Gani kon kaniadto balatian kini sa mga tigulang, karon lakip na usab ang mga batan-on mahitungod sa lifestyle sa pagkaon ug kakulang sa mga ehersisyo kon physical activity.